so much for your presence here this morning. Naghan kaayong salamat sa inyong presensya. Sa halayo o mabaglang na lugar, malinawon o kalimayo ng puyo ang tribo mapataw. Abunda sa daghang panalo o sa mga bahanding pinayahan ang maong lugar. Lakip na niini ang dagkong sagingan, kaumayan, kamaysan, o ang kalubihan nga maoy ng unang tanong. Tungod niini, pagpakopras ang nahimong nagunang panginabuhian sa maong tribo. Bisan pa man sa maayong panginabuhian o sa maayong kahimtang sa maong tribo, kinahatagan nila o dagkong pagdagan ang kamahinungdanon sa edukasyon. May usa ka batang lalaki nga walang nakaayo nagatagad sa iyang pag-eskwela tungod kay nalingaw na kini sa pagpangopras. Wala na kini siya'y amahan nga mao'y isa sa hinungdan sa iyang pagpaningkamot sa pagpanarbaho aron makatabang sa iyang inahan. Bisan pa man niini, walang magkulang ang iyang inahan sa pagpahinumdum kaniya nga kinihala niini nga motiwas ug magpadayon sa pag-eskwela. Pangandoy sa maong inahan nga mamahimong magmalambuson ang iyang anak. Miabot ang panahon nga nagkabigil ang mag-inahan tungod ang maong bata, dili na mong padayon siyang pagtuon. Mitayas ang maong bata o wala na gini nagpatimaw sa kabilang adlaw. Nilabihan ang kabalaka sa inahan sa tribo makawa tungod sa maong mahitabo. Bisan pa man sa kanindot o kahapsay silang gabi, at tunga sila gikahadlukan nga panghitabo o gikahadlukan nga mananang. Ug mao kini ang higanteng pagukang. Nakahinumdum ang maong tribo nga kada ikalima ka tuig mupatay kining isa ka tao isig hulim sa dili pagdaot sa ilang pananog ng mga lubi. Sa tumang kaguol, gipangita sa inahan ang iyang anak kuyog sa pila ka sinaligang mga tao sa tribo aron sa pagpangita sa maong bata nga gituuhang gikuha na sa pagukang. Sa dili mapugnan nga paghitabo, miabot ang ikahadlukan sa tanan. Nasugatan nila ang maong higanting pagkukan. Dali kining nisakpan o dipungti sa kinabuhi sa inahan. Tanda ang patay lawas, mipauli ang pipila sa tribo. Bit-bit ang kabukas sa kasing-kasing o ang hilabihang kasubo. Ang batang lalaki nga gituuhang maoy ikuha sa higanting pagkukan, mipauli sa ilang lugar o nakita niyang wala na'y kinabuhi ang iyang inahan. Hilabihan ang iyang kaguol o pagbasol sa maong panghitabo. Nakamatmul ang maong bata sa sakripisyo sa iyang inahan o nakita niya ang kamahinungtano sa pahimangnog kaniya sa pagdiwas sa iyang pag-eskwela. Ang tibuok tribo na sayon sa paghitabo o nagkahiusa nga mas liguunan pa ang pagmatuto sa mga kabataan sa kamahinungdanon sa edukasyon. Ilang mas nasabdan nga ang edukasyon usa ka na bahandi nga maghatag og dugang nga kalambuan dili lamang sa matag individual apan lakip na usa sa kinatibuk-ang tribo. Tungod niini ang tribong Makawa malimbayong magsaulo pinaagi sa pagpasalamat o pagdaig sa kaitasan uban sa pagdaong nga mapadayon ang kaswagan. Daigo ng kahitasan sa ulugon ang palakpuan. Let's go Maragusan! Andina na sila! Atong saksihan ang pasundayan sa tribo Makawa. Yagsukwitan Festival 2024 sa Ulugon. Entry number